Ami karon sa dagat. Manginas mi karon. Pakita na mga kauban. Tara, tara guys. Tara. Tara man. Mo na ni mo kana ni guys. Mo hanig bato ko. Kinasun. Matak na ni guys. Mo na yung kinasyon. Wala maginasay ni guys sa Xiaomi guys. Kinasyon Xiaomi ron. Uy kita guys, dili na meron na ito sa woodworking. Kuha na meron kanang mga siman. Siman na meron. Si Manginas. Siman. Ingnan ka. Oh, lipat at tagay ito siya. Tuod ito siya. Tagay papili. Mama. A few moments later. Hello guys, nami karon nga ris dagat no. Manginas mi guys. Ada ko kay hunas guys. Mga bagay na buhi po batang purdoy. Manginas la sa taron para makakilaw og makasabaw. Mga ko mga kauban guys, taron naglakaw ba sila. Naglakaw ba sila guys taray. Ngita sila og bat. Pinasun. Huwag ako ipakita guys. Oh, hunas na ko kay hunas guys. May katong barko sa audit. Maka kuha na mig ano niyan. Bat og mga litog. Atangi guys ang among pagpanginas karon. 1 hour later. Guys, nanginas na si Batang Purdoy guys, oh. Manginas na siya kay Portiging Purdoya. Kami ron sa Mactan guys, Kinhasanan. Na akong kauban sila Elmer, Rele, Itoy, ug si Batang Purdoy. Kini bata si Pau Jix Cyrus. Manginas na lang mi guys. Muni trabaho sa mga seaman. Seaman Kinhasay ba. Siman na may aron guys, siman. Lampay-lampay. Tara si Batang Purdoy. Nakakuha na ginason si Batang Purdoy guys. Muna na yung trabaho ron, siman na ni siya ron. Muna yung trabaho sa manginas guys. Nigaw man na muna yung Bodegas Mercado. Muna yung trabaho guys, Kinhason. Pau, ikay, sama na eh. Imo nang gikuwas-kuan. Ikay tig video, lampay-lampay. Nada guys, lampay-lampay. Pau, ikay video sa Pau, papa. Sige na. Kuasa rin Brad kay ano ko? Jarang kan. Ako ra tig video ani. Nanulio ni apas. Ha? Pagka sabi. Ako rin putol-putol. Tanaw ka. Nabdan. Nga na guys. Parat. May dagat. Parat. Okay, so nga na guys. Nga na. Ako kita daw guys. Nabdan na lang pangaon guys. Nuli wa pagid mari. Nga na lang. Taga nyo sa pasnuli yun, nangaon lang mo, mahinuli yapon. Mahinta na resulta sa iinok siya. Nangaon na lang. Kamot na lang. Nangaon na guys. Nangaon na lang, kapagig ka. Pasnuli, ayaw lang ka nangaon namin. Guys, nangaon na guys. Dara guys, mauna niya mong kuha na nakuha na si personal vlog. Kuha na guys, mauna niya mong kuha na ilitog, na ibat, na lampay-lampay. Ay, limasag. Ang laki ng limasag sa Mactan, no? Tara guys.
Nakuha na mo guys. Ano guys? Nakuha na mo. Bat. Nay. Sudsud. Litog po guys. Huwag lampay. Kuha guys. Sakto guys para pamahaw sa ninaw guys. Balik kami karong taon. Mo na kinabuhi sa mga batang purdoy. Malingaw sa ta guys ba. Pinas ya makasudan buka sabaw bagid. Dagan mer. Gamer ni. Puna na ron. Lagi ko hinasun. Ato na kilawon. Dagan dito na pita. Dito ba? Lampay ko. Lampay mer. 2 hours later. Iputol na. Ginapag nga sa. Sunod na. Ibang pasaim kami.